Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nakita ni Wilma ang gibating kabalaka ni Vic dihang nanawag si Mia, nagpaibaw nga misakit ang iyang tiyan. Wa namin na yun ang tuyo pagpapakikita sa ilang mga anak. Samtang nagmaniho si Vic, wa damha nga iyang ikasugat ang auto ni Chito. Misamot ang iyang kasuko ngadto ni Wilma. Tamo asa Teres nang ingnangwa ko. Milakaw ko. Mamaka ko day. Di na ko gusto magsamok pa siya nako. Siya mo inakaingon nga naungkag ang among pagpuyo ni Vic. Ingnangawa ko nang ugwa ka mahibaw kung hain ko. Aduan na nang. Oh, sige. Oo, day. Ulan ka ra sa kadukayan. Kundi ko makigatubang ni mo makigsulti. Maunay puhaton ko gikan karon. Oh, Nang! Hain siya, si Will? May importanteng ganto dong. Sige na, sige. Kaniyot lang na, Aling. Oh. Huwag na maminaw sinang Aling nako. Manawag lang kusap. Anak tindit kaniya ang ako pagtawag. Asa ka to siya? Day! Dewe! Ito na siya. Day, oy. Wala baka to sila nagkasugat to si Sir Beck. Dili pa baya dugay nga nibiya si Sir Beck. Nagatuo ko nga nagkasugat kahit tingali sila. Wala ko'y mahimutang. Daotan ako alang niya. Magkasasaan ako alang kang fake nang. Day, niingon ba to si Sir Beck? Nga, ingon siya nga, mubalik ako no siya kay may tuyo siya sa mga bata. Di atiman pa niya ang babae nang. Nagkita ko siyang itsura. Diyang nanawag ang babae. Mabalakon kayo siya. Ay, nahadlok ba ako, Day? Nga mudako na gining kagubot ninyong magtiayon. Nahadlok ba ako, Day? Basta ayaw lang yun kong biyain nang. Kay kunwa ka mag-unsa naman lang ko. Pastilan, kung mo na'y mahitabo, Day. Nga magpabilin ko ni mo uban sa mga bata. Musamot kayo na pagtuong, Sir Beck. Nga may konsenter ko ni mo. Nahibaw ka nga di na tinuod, di ba? Maulagi, Day. O bisa gisultihan na nako siya ba ni mo ba? Nga mo na'y nahitabo ni mo uban ni si Chito. Mura dili gihapon ko makatuo. Buhutan kayo kaday, oy. Huwag nasayod ko unsa mo kamahal si Sir Beck. Wala gayod ako magatuo ay. Nga maingon mo ni ining Sir Beck. Hangtod ko nang. Huwag ko magtuo nga mahitabo di sa mong pagpuyo. Pero bisan pa. Bisan pag naingon nining among pagpuyo. Di gihapon ko gustong mawad ang respeto ang among mga anak niya. Nya day, kung may balog mga bata nga may relasyon di ay mo si Chito ba? Huwag mo hinungdan nga nasilag ni mo ang ilag amahan. Siya lang magkay may taba. O siya akong buhaton nang. Unsa? Ayaw na pagkiksulte. Ayaw na pagkikita niya. Ni kayo nagyan si Chito. Maumambitaw ka na akong gibuhat. Ang mga bata lang mo ay akong nabalakan nang. Og mangutana sila. Soon ba kaayo sila? Hangtod na sa iyong pag-ubangkon nga si Jennifer. Unsaon ka sila sa pagtubag nang. Sige lamang, Day. Mutabang kong pasabot nila. Tiyan ako mo bata. Madili ng kigsuod ni si Chito. Kasi mo inundaan. Nga sa ko ilang amahan. O wala na mo ulit din he. Mo na isulte ko sa mga bata, Day. Basta kay ako na mahibala. Kapila na kumanuwag sa isip. Hangtod sa lang. Mo'y gisulti sa yaya nga may kilakaw si Will. Huwag siya mahibaw o sige lakaw nini. Ang iyas ang cellphone, pero bilang out of reach. Palabin ko na ang pila ka oras. Manuwag na ko usap sa lang nila. Dong, gaya ko berbe. Out of my life.
ug wa na magtingog ang ilang TV sa kwarto. Ganiha miingon silang aling na nagtingog ang TV. Pero karon wa na. Nahinanok patingaling akong mga anak. Salamat na lang nga wa sila makamatngon nga dinhi si Vic. Ug nagkatinubagay eh. Unsa magkatuod ang ikasulti sa akong mga anak kung mahibaw sa tinuod nga hinungdan sa kasuko silang amahan diri na ako. Nga si Chito, si Tito Chito nila mo inakaingon sa among pagpuyo. Ako todong natabang si Chito sa akong kalisod. Dihang wa na magtagad si Vic na ako sa mga bata. Di na maihap ang iyang pagtabang. Ug mo'y hinungdan nga may pati na ko kaikog. Og hinay kong may pati kaluoy ni Chito. Pero kaluoy lang. Dili pagmahal. Pagmahal sa masigipati ko sa kumbana. Gimahal ko si Vic. Ang sayop lang niya kaya ako sa handayin ko niyang makasasa. Ginoo ko. Kahurot ng kugtulog ang botelya na. Nainaik ka nun. Kaya ito na ako nainom. Manawag ko kusap sa lanlay nila. Siya, pinaka-oras ng milabay. Huwag pa mauli si Wilma. Tawagan ko. Hala, nireng na sad. Ay, kulbaan man hinuon ko kadaring. Ay, dili sa tubagon. Tingali sa silbek na pod na. Ay, bahala na. Tubagon ko lang gayon. Hala. Nang, abot na siya. Si De Vilma. Ay, wala pa, sir. Nang, tingalig milimod ka lang ha. Tingalig gisugo ka ni Will. Nga dili makigsultin ako. Mauno. Ha, siyalan. Dili taon dong ay. Wala pa lagi mo abot. Nagsulti ka ba sa tinuod niya? Ayo, lagi. Importante mo kung ito gilakaw niya. Mura mo nagisulti. Asa lagi siya paingon? Hala, ang butog asa. Sige sir ha, sige, may gibuhat ko. Ibutang ko na ne. Bye. Ay, hala oy, maapil mo tagkahasod ini oy. Yun na be. Dili na ako itarong og butag ng auditiba. Ako nag-ihiwe. Aron dili na siya makatubag, adi makatawag og usab. Bahala, hiwion be. Ano na lang, kaya kung manawag siya, dili na siya makakontak. Nang? Nanawag na sad siya, day. Dili palang dugay. Si Vic? Dili. Si Chito. Unsa? Oo niya. Gansa mo pagsulti? Mo Japan. Giingnan ako nga wala ka pa mauli. Ningon ra ba to Nga tingalig milimod lang kuno ko. Kay gisugo ko nimo nga dili makigsulti niya. Nakatag-an gyud siya. Di na gyud mahitabo nga makigsulti pa ko niya nang. Awag telepon na day Wala na ako ayo hagbutang kung gihiwe aron dili siya makakontak. Mas maayo pa. Pero kung si Sir Beck ang manawag day, siguro gayud nga masuko kadto kung dili makakontak din he. Ay, itarong na ako butang ay. Kung matawag si Victor, di nasab ko makigsulti pa niya nang. Pulo sakit na pong ang iyong ipabati na ko nang. Wala ko'y pili para niya. Wala. Murag itoyo ni Wilma na. Imposible nga mulakaw siya nga dili pahibawon ang iyong yaya. Kung asa siya, imposible. Nagduda ko nga naglikay siya na ako. Dili ko makontak ang iyong cellphone. Binuang manida. Yun na. Gusto na ito. Wala ko makahunaw na. Si Lindo nang ako tawagan. Unya ko na ihatag ang cellphone sa mga bata. Di ko gusto magkasulti sila ang ilang amahan.
nga di ko masayod. Tingali kalit lang silang mawa og ipalayo na ako. Ikamatay ko gid ko noon ay mahitabo. Miling. Kang Lindon ka ang cellphone. O baka kang Glenna. Kang Lindon. Si Chito ang nanuwag. Iyakin ang number. I-off na ko. Nagkasabot ko. Si Lindon mo igitaw niya. Ang akong anak mo iyang pagkigsultihan. I-off ko sa bangkang Glenna. Aron dili siya makakontak sa mga bata. Na-off ko ng ilang cellphone. Unsay buhaton ko nga dili masayod ang mga bata sa hinungdan sa kasilag silang amahan diri nako. Hangtod ang cellphone sa iyong mga anak. Dili na ako makontak. Imposible ning hitabo. Ilan na kauras ang nilbay. Ug hibaw-ano na ako. Kung tinuod ba, nga milakaw jud si Wilma. Doon ako sa ila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!